aron ang kalibutan makahibalo. Isayas Kapitulo 43, versikulo 12. Kamo mao ang akong mga saksi, miingon si Jehova, ug ako mao ang Dios. Ang usa ka buhi nga Kristohanon adunay usa ka buhi nga pagpamatuod nga ihatag. Kung gisunod nimo si Hesus sa matag lakang, makabaton ka og usa ka butang nga sakto hangtod sa punto nga iasoy nimo ang paagi sa iyang paggiya kanimo. Mahimo nimong isulti kung giunsa nimo pagsulay ang iyang saad ug nakit-an nga tinuod ang saad. Mahimo nimong itudlo ang mga buhing lugar sa imong kasinatian nga dili na mobalik sa daghang mga tuig sa nangagi. Unta kita makadungog sa yano, mainiton nga pagpamatuod sa mga panagsumpaki sa kasing-kasing ug mga kadaugan. Ang matag tinuod nga Kristohanon adunay away nga pakigbugnuan sa pagbuhat sa mga prinsipyo sa kamatuoran ingon man sa pag-uyon niini. Ang kapitan sa atong kaluwasan nagtawag og mga saksi nga bag-o pa gikan sa natad sa aksyon. Kadtong gidaog-daog sa hilabihan sa mga kaaway sa kamatuoran ug sa kaaway sa mga kalag ug nanagawi sa ilang kaugalingon sama sa gibuhat ni Hesus sa iyang takna sa pagsulay. Makabaton og usa ka pagpamatuod nga igahatag nga makapakurat sa mga kasing-kasing sa mga maminaw. Sila gayud mamahimo nga mga saksi alang kang Hesus. Dili kita kanunay makaamgo sa gahom sa panigingnan. Kita gidala sa pagkighimamat sa uban. Nakahibalag kita og mga tawo nga nasayop, nga nagbuhat og sayop sa nagkalain-laing paagi. Sila mahimong dili uyon, dali makahimo og reaksyon. Ang uban madasigon, diktadorya. Samtang nagatubang niini kinahanglan kitang kalmado, mapailubon, buotan ug malumo. Adunay mga pagsulay ug mga kalibog nga atong masugatan. Kay ania kita sa kalibutan sa mga kabalaka, mga kahadlok ug mga kasagmuyo. Apan kining padayon nga mga kasamok, kinahanglang sa gubangon diha sa Espiritu ni Kristo. Pinaagi sa grasya, mahimo kitang mubangon nga labaw sa atong palibot ug magpabilin ang atong mga espiritu nga kalmado ug dili masamok taliwala sa mga kabalaka ug mga kaguol sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Busa kita magrepresentar ni Kristo sa kalibutan. Si Kristo naninguha sa pagluwas sa kalibutan, dili pinaagi sa pagpahiuyon niini, kundili pinaagi sa pagpadayag ngadto sa kalibutan sa makapabag-o nga gahom sa grasya sa Dios sa pag-umol ug pagporma sa kinaiya sa tawo, sumala sa pagkasama sa kinaiya ni Kristo. Ang grasya ni Kristo mao ang pagbuhat sa usa ka kahibulongang pagbag-o sa kinabuhi ug kinaiya sa nagdawat niini. Ug kun kita tinuod nga mga disipulo ni Kristo, ang kalibutan makakita nga ang balaanong gahom nakahimo og usa ka butang alang kanato. Kay samtang ania pa kita sa kalibutan, dili na kita iya niini.